Bueno, mag-igsunan ko diyan ni Kristo. Good na time, no? Nagharapan na gyud kami ni Brad Christopher Luaya nga sa YouTube account pa gitawag di siya og Crystal Wine. No, dito may nagkita sa kahanginan sa cyberspace. Pero nakita na yun kami. Sumala sa tema nga among gisgutan nga akong pamatudan nga gilang mahugaw nga kalanong panahon sa mga Hudyo sa bag-ong tugong hinlo na sumala sa Biblia. Makigsunan ko diyan ni Kristo. Tod kay diagod sa gibarugan karon sa ato ang kadbang nga andam nga munigar sa akong pagpabarog. Gigamit niya diya magdaan tugon. Leviticus kapitulo 11 bersikulo 1 hangtod 47 nga ana diya ang tanan talaan sa mga kalanon nga giisip nga mahugaw nga napo diha ang talaan sa mga kalanon nga giisip nga dili mahugaw og mahimong kanon diha sa bagong tugon. Gaya nagingon diya yung maong bersikulo Leviticus 11:44 kaya ako maong Ginoo ngayon Diyos busa balaan ang iyong kalingon kaya ako balaan man. So mao kini akong ang nasa daan tugon nga akong ipamatuod nga diri sa bagong tugon. Hinlo na kini o pwede na natong kaunon. Maigsuon ko diyan ni Kristo pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo diya sa bagong tugon adunay kausaban ng pagpanudlo. Sumala sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 16. Walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Aduna diya sa bagong tugon diay nga wala day tao nga gisip sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Mao na magaisunan ko diyan ni Kristo. Diya sa sulat ni San Pablo ngadto sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 15 nagingon, giwagtan niya ang balaod sa mga Hudyo lakip na ang kasubuan ug ang kalagdaan nini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimong diha kaniya ang usa kakatawhan ug sa ingon makabot ang kalinaw. Busa igsunan ko diyan aduna di ay diferensya, no? Ang mga Hudyo ug dili Hudyo kay naghisgot man diri og makabot ang kalinaw. Busa dili na kita hukman. Dili na hukman ang tao pinaagi sa kalanon. Mahimong mukaon ka, mao ni kini ang pagtulunan sa simbahan nga gitukob sa tong Ginoong Jesucristo, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mahimong mukaon ka, mayo pud di ka mukaon. No? Tungod kay diha sa unang sulat sa San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 8 bersikulo 8 nagingon, dili ang pagkaon makapahiuyon nato sa Dios kung mukaon ta niini walay madugang nato. Kung dili pud ta mukaon, dili pud ta makuhan. Sa ato pa ang kalanon may tungod sa balaod, may tungod sa kalanon diha sa bagong tugon, wa nay labot sa kaluwasan. Kining balaod sa mga Hudyo mahitungod sa kalanon, mao'y usa sa mga nakadiscriminate. Kung mao'y usa sa hinungdan nga ang mga Hudyo ug dili Hudyo walay pakigsandurotay. Dili makigsandurot ang Hudyo ngadto nato. Kita nga dili Hudyo, no? Kita di mo ta Hudyo kay Hudyo naman na sa Israel, no? Dili sila makigsandurot nato sa mahinungdan. Usa sa mga hinungdan nini kining balaod sa kalanon. Usa sa hinungdan. So adunay dili sila magkahiuyon ang duha ka punto, Hudyo ug dili Hudyo. Apan sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo, makigsunan ko diyan ni Kristo. Adunay kausaban. Naman tuyo mas tong Ginoo nga hiusaon ta. Diya sa sulat ni San Pablo ngadto sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 14, kay si Kristo mismo atong kalinaw pinaagi sa paghimo sa mga Hudyo ug dili Hudyo nga mausa lamang kakatawhan. Pinaagi siyang lawas, giguba niya ang paril nga naghimo kanilang nakaway. Unsa di ay? Sa tigimo sa Ginoong Jesucristo, harong may usa tato na din nakaulang. Giguba sa atong Ginoong Jesucristo ang nakaingon
unsa may ang usa sa nakaingon niini makisunan ko ni Kristo. Yun sa ba sa atong Ginoo paguba ang baril haron mahimo tang usa ang Hudiyo o dili Hudiyo pinaagi sa paghinlo sa mga kalanon nga giilang mahugaw dito sa daang tugon. Sa bagong tugon hinlo na. Asa mabasa? Atong mabasa sa Buhat sa mga Apostoles kapitulo 10 bersikulo 11 hangtod 15 nga gipakitaan si San Pedro sa tanang matang nga mananap, no? Diya sa itunton aghiniktan sa matag iskina niini. Tanang matang nagkamang niya may tingog na ingon nga Pedro, tumindog ka, kaon. Yung ibalibas San Pedro, nga naman, kita agad siya atong may pagka-Adventista po ba nga, kuwan ba? Kita siya nga nayan dito mga mahugaw. Balibad siya. Kung sa ingon sa itong Ginoo. Nag-ingon nga itong Ginoo, ayaw isipa nga mahugaw ang tanan, ang bisan unsa nga gihinluan na sa Ginoo. Mga igsoon, iining puntuhan, akong gipabarog diha sa bagong tugon nga ang kalanon nga giisip nga mahugaw sa daang tugon sa bagong tugon hinlo na. Sa gingon tingog gikan sa langit ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga ginluan na sa Dios. Unya kini mga igsoon gipangahasan sa atong amigo nga tubahon kini. Good kay, wag lagi hugaw lagi gyapon. Mato dila. Apan si San Pablo lagi ngon ngadto kan Tito 1:15. Kanila nga putli, tanang butang putli. Apan niadtong mga hugaw kung hugawan. Ug walay pagtuo, walay butang putli. Mao kana ingon ni San Pablo, ni San Pablo. Busa makaigsunan ko diyan ni Kristo. Si Kristo mismo nga nagmagtutukod sa simbahang Katoliko nagingon nga walay musulod nga hugaw ngadto sa baba sa tao. Nya ato mabasa sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo sumala ni San Marcos kapitulo 7 bersikulo 18 hangtod 19 kada gingon sa iyang pagsulti ni Kristo niini iyang gipahayag na mahimo ng kanon ang tanan sa tanan. Excited ba na? Mahimo ng kanon ang tanan pagkaon. Klaro kay kinsay kaingon ang atong Ginoong Jesucristo. Busa makaigsunan ko diyan ni Kristo ang mukaon bisag unsa nagbuhat nini sa pasidungog sa Dios. Sulat ni San Pablo ngadto sa Roma kapitulo 14 bersikulo 6. Gani dili gani itugot ni San Pablo nga kini magiilan nato nga mga maayo tamayon sa uban. Kita tanan aduna man tay mga gipangilang maayo. Apan yung San Pablo nga ayaw itugot nga tamayon sa uban. Unsa man ang mga maayo nga tong gila. Kanang humpa nga akuan. Lami ki pagpikaso nimo humo kayo, lami mo na. Oh, dinuguan nga kuan nga dili ubek ko. Halang iparis tas puto. Dilam na to ng mayo. Ayon sa ingon San Pablo, ayaw itugot nga ang diilan ninyong maayo tamayon sa uban. Amo na iyang ipahigumatan diya siyang sulat ngadto sa Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 nga nagingon, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado. Klaro kayo, makisunan ko diyan ni Kristo. So mo kadto ang kinibukan sa una na kong parog, makisunan ko din ni Kristo, unya tagaan atong tsansa ang ato ang katbang nga murigar niini. Daghang salamat. Brad, imuha na kini nga bahin sa mga pangutana. Gusto nga sa pagani? 3:35 sugod. Akong pangutana kay Bradfield Apurado, mao ni siya. Sumala pa sa imong giingon nga mibalibad si Pedro kay
may pagka-adventista siya.